Good morning mga katiil. So, karon kay tagaan man ta og sudan, no? Karning baboy ni mga katiil. So, tara itong sudan mga katiil. Oh, karning baboy sa bawat. So, pangaon ta mga katiil. So, lipot ta mangaon mga katiil. Magampo sa tagod. Pasalamat ta sa tungkol ng Dios. Mahigugmaon o mahimayaon ka nga Diyos intak na sa kabuntagon ng Diyos sa grasya na karon sa mga tubangan ikaw ang tinugdan Diyos. Salamat Lord sa panalangin mong ibalik sa nagahatag ng Diyos. Salamat Lord pagbigayakan ang inyong mga nagibang kabasko amin. Sige na mga na ta mga katil. Takong mama kauban na kong taon. So, na tayo, gusto mo tayo. Ikaw na lang, aba? May kakaang hinatag ng sudan mo. Tangan og atsal po do. Tangan atsal. Pili ah. Tangan sili. Diba mga anta? Sige, salamat kayo sa English pa. Thank you for watching. Bless. Bye bye.